matultulan unta sa mga pulis ang kriminal, Yasmin. Ni arang kriminal sa palibot. Dinhi siya sa bahay. Idalit sa RGMA Production Center, Cebu. Pagbantay sa imong luyo. Pagdiniguha sa kinabuhi mo. Ang kriminal nga sama nimo. Anay nang moambak sa impyerno. Maglisod kas pag-ikyas. Oto ko. Ikaw! Ang paagi armahiu sa kamo mo ang pagtago sa sikreto. Dili ako. Pagawas ako ninyo. Wa ko isa! Kinsa silang mga nagtago sa matamis nga pahiyom. Unsay ilang kagahapon, may musapupo pa ka nila sa ilang pagpangatagak karon. Tagak nga mga anghel. Tagak nga mga anghel. Writer Ron Sumampong, Direktor Algin Abakita, Music Don Gonzales, Sound Andrew Banate, Technician Achilles Hisem, dalit sa Super Radio Cebu. Tagak nga mga anghel!